Naaktuhan sa Brigada News Team ang pagtaod og suga sa usa ka poste duol sa parmasi nga gisulod sa mga armadong tulisan sa milabayng adlaw nga Domingo. Ang personay sa City Engineering Office ang nagtaod og suga sa poste. Order po rin gikan sa among City Engineers kay Emerald Signar nga pabutangan og suga dire kay ngit-ngit lagi daw. Personal usab nga gi-supervise sa labaw sa Komitiba sa Infrastructure sa Barangay Lagaw nga si Kagawad Joseph Brown ang pagtaod og suga kay ilahom kini sa iyang komitiba. Actually, gi-request ni bag-o lang kay last Sunday ba to? Na-hold up ning Glerion Pharmacy. Gipalo up na ko ni last week pa ang suga. Nagnaan ako later sa CMO, City Mayor's Office. So, mao na ni nataod na gyud. Samtang nagpasalamat si Crystal Kyra Angelo sa aksyon nga gihimo sa taga-gobyerno bisan kon wala pa nasakpan ang mga tulisan. Ang ilahalang nga masiguro ang ilang seguridad gumikan dili matagna ang pag-atake sa mga daotang mga tao. Nagapasalamat ko sa especially sa barangay o sa LGU Gensan nga nag-action dayon sa agarang action nga gihatag nila sa mga gi-request namo nga tagaan mi og suga diri para sa mo ang street kay perti jud ka kadulom og actually og maagian ninyo diri og gabi dulom gyud siya kaayo mo na nga gapasalamat ko nga sa pagreklamo namo nga niadto mi sa barangay ug at the same time nga gipaabot nila sa City Engineers Office nga gitagaan dayon og aksyon. Kahibulan nga Marso 18, human sa pagpanuli sa usa ka parmasi sa Kanto Yumang ug Aradasa, Lagaw, nanawagan ang negosyante nga butangan og suga ang ilang kalye kay dili lang sila ang biktima sa pagpanulis sa mao nga kalye. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.